Pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mayong adlaw. Ani ana usab kita sa atong buntagong tulumanon ang sliced bread. Oktubre 17, 2025. Biyernes. Feast of Saint Ignatius of Antioch, Bishop and Martyr. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 12, versikulo 1 ngadto sa city, nagsugid bahin sa pagpakaaron ingnon ug sa angay kahadlukan nga nagkanayon. Miingon si Jesus pag-una sa iyang mga tinunan, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo nga mao ang pagpakaaron ingnon. Bisan unsay gitabunan madayag ug ang tanang tinaguan mabutyag. Busa bisan unsay inyong gisulti didto sa ngitngit madungog diha sa hayag. Ug bisan unsay inyong ihunghong didto sa tinakpan nga lawak isinggit didto sa mga atop sa kabalayan. Ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas, apan walay nailaing mahimo. Tug-anan ko kamo, kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadloki ang Dios. Nga human mo patay, may gahom sa pagtambog kang bisan kinsa ngadto sa impyerno. Oo, kahadloki gayud ninyo siya. Dili ba ang 5 kagagmang langgam ibaligya man lang og 2 kadako? Apan walay usa kanila nga malimtan sa Dios. Busa ayaw kamo kahadlok, labaw pa kaayo kamo bili kaysa daghang gagmayng langgam. Pamalandong. Gipanawagan ni Jesus ang kinatibuk-an sa kinabuhi nga angay magkatugma ang gawas ug ang sulod. Nasayod kitang tanan kung unsa kadali ang pagpakita og imahe nga dili tinuod sa katinuoran sa atong kinabuhi. Mahimo kita nga usa ka klase sa tawo nga makita sa uban ug laing klase nga tawo kun walay makakita kanato. Apan gitawag kita sa pagpuyo sa atong kinabuhi at tubangan sa Dios agig tubag sa iyang kabubuton ug dili sa kanunayng pagpuyo at tubangan sa uban. Ang Ginoo nagasudong sa atong kasing-kasing, lapas sa tanan natong pagpakaaron ingnon. Unsa ang angay sulod sa atong pagampo? Unsa ka matinuoron ang atong paghilak tungod sa kasakit ug kasubo? Kung moingon kita nga nagsalig kita sa Dios, unsa ba kadako ang gikan sa kasing-kasing? Ug unsa ba kadako nini ang makatabang sa mga naminaw kanato? Usahay, atong itago ang atong mga kahadlok ug kabalaka. Moingon ta nga okay raman. Bisan ang tinuod, dili di ay okay. Nagpakaaron ingnon ta. Sa laing bahin, si Jesus nagpahayag og pagtandi tali sa 2 kalain-laing matang sa kahadlok. Ang usa sayop nga kahadlok ug ang lain usa ka makatarunganon nga kahadlok. Kinahanglan gayud nga aduna tay kahadlok sa Dios. Tungod kay dili lang ang kaayuhan sa atong lawas ang anaa sa kamot sa Dios. Apan apil usab ang atong kaluwasan. Ang Dios labaw sa tanan nga angayan nga atong tahuron ug kahadlukan kay siya ang may gahom sa pagtambog sa impyerno. May mga higayon nga ubos ang atong pagtan-aw sa atong kaugalingon. Ang mga kapakyasan ug mga kakulian sa kinabuhi makapahimo kanato nga mubati ug dili maayo sa atong kaugalingon. Ug dinhi magsugod ta pagpangutana kun unsa man ang akong bili. Mubati ta nga daw nakalimtan ta. Mao nga kinahanglan natong pahinumduman ang atong kaugalingon nga dili kita kalimtan sa Dios. Nahinumdum sa kanato tungod kay ang matag usa kanato bililhon man alang kaniya.
Wala takalimti sa Ginoo. Nagtagad siya sa detalye sa atong mga kinabuhi. Nagadapit kanato sa pagsalig sa iyang mahigugmaong pag-atiman. Adunay makapahingang nga hulagway sa Dios, isip nga nag-atiman sa gagmayng mga detalye sa iyang mga linalang, nga walay langgam nga nalimtan sa iyang pananaw. Mao nga labaw pa siya nga magpakabana sa mga detalye sa atong mga kinabuhi. Tungod kay ang matag usa kanato mas bililhon pa kay sagatusan ka mga langgam. Ugaling lang ang makapasubo nga kamatuoran, mao nga bisan pag nahibalota kung unsa kadako ang gugma sa Dios kanato, nahimo gyapon tang sama sa mga Parisiyo tungod sa atong kakulang sa pagsalig sa iyang pag-atiman kanato. Unta, itugyan nato ang tanan natong kabalaka ngadto sa Dios nga atong gipangayuan sa atong kanunon matag adlaw. Nagpakabana siya sa konkreto nga mga butang sa atong kinabuhi, sa atong paglaom ug kahadlok, sa atong kalisod ug kaharuyay, sa atong kalipay ug kasubo, sa atong mga kalampusan ug kapakyasan. Gipadayag ni Hesus ang usa ka Dios nga buot moapil sa kahimtang sa atong kinabuhi. Mao nga makapadayag ta sa atong kaugalingong detalye sa kinabuhi ngadto sa Ginoo pinaagi sa atong pag-ampo. Si Hesus nag-ampo ug gitugyan ug gisalig niya ang iyang kaugalingon ngadto sa kamot sa iyang mahigugmaong amahan, ang iyang kinabuhi ug kamatayon. O kini naghatag kaniya og talagsaon nga kagawasan. Mao nga gidapit usab kita ni Hesus sa pagbaton sa samang pagsalig niya sa Dios aron maangkon nato ang kagawasan. Ug sa katapusan, igsuon, unsay nakapugong kanimo sa hingpit nga pagsalig sa Ginoo? Dinhi na lamang ako kutob. Ako si Mario Matugas Mihares, sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon